Ania karon ang tingog sa Kabisayan ug Mindanao, si Attorney Ruben Canoy sa iyang Perspective. Ang lungsod nga nasayod mao'y makahatag kusog sa demokrasya. Apan ang lungsod nga mapasagaron mao'y makapukan sa atong kagawasan. Mga higala, kamusta? Ang pansit dili mahimo kun way magluto. Ang tadyaw dili maumol kun way maghulma sa yuta. Ang bay dili matukod kun way arkitekto nga magplano ug way panday nga mutaod sa haligi, sa bangol ug sa gumuguyod. Kini nga panghuna-huna nagpataw sa prinsipyo nga cause and effect nga gitamod sa mga siyentipiko. Pinasikad niini nga prinsipyo. Nagtuo sila nga ang tanang butang adunay sinugdanan ug ang tanang hitabo adunay hinungdan. Apan kinahangan ang sinugdanan ug hitabo ilang mamatud-an pinaagi sa empirical evidence, sa prueba nga ilang makita, ilang mahikap ug ilang matagamtam. Busa ang sinugdanan sa universe, ang kawanangan, nagpabilin nga dakong misteryo. Konsuma sa siyentipiko nga si Albert Einstein, ang kawanangan dili hawang kung dili nalukop sa atoms nga mubusikad kung mabuak. Ug konsuma ni Edwin Hubble, ang adlaw, mga bituon ug planeta, lakip ang atong kalibutan, na umol sa higanting pagbuto sa mga atoms. Asa man di ay gikan ang mga atoms? Kinsa may nagbuhat kanila? Pagmatuod sa mga phenomena, kung talagsaong butang o hitabo, gikinahangan sa mga siyentipiko ang teorya nga suportado sa gitawag og empirical evidence. Sa gingon ko na, prueba nga ilang makita, mahikap o matagamtam. Busa hangtod karon, way usak kanila ang makatanyag sa husto nga eksplikasyon. Apan alang sa mga manalagna, kapurian o mga relihiyosong leader, ang pagmugna sa kinaiyahan maprubahan pinaagi sa hugot nga pagtuo. Sayang suwat sa mga Hebrew, si San Pablo mingon, "Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen." Ang pagtuo kuno, ang unod sa mga butang nga gilauman ug ebidensya sa mga butang nga dili makita. Ug sa Biblia naisuwat nga gimugna ni Jehova, ang Diyos sa mga Hudeo, ang kawanangan ug ang atong kalibutan sud lamang sa 7 ka adlaw. Sa Genesis kapitulo 1 o kapitulo 2, gihimo sa Dios sa unang adlaw ang kahayag ug kangitngit. Sa ikaduhang adlaw ang kalangitan ug ang kadagatan. Sa ikatuo nga adlaw ang kayutaan ug mga kalasangan. Sa ikalima nga adlaw ang mga isda ug langgam. Sa ikaunom nga adlaw ang mananap ug ang tao. Ug sa ikapito nga adlaw si Jehova mipahuway. Ug dinhi nagbangi ang relihiyon ug ang siyensya. Suma sa mga geologists nga nagtuon sa edad sa atong planeta, ang kalibutan na taog na umol 15 bilyones ka tuig kanhi. Busa ilang gipanghimakak ang sugilanon sa balaang kasulatan, nagihimo ni Jehova ang kalibutan sud lamang sa 7 ka adlaw. Apan ang managlahi nga sugilanon sa Biblia ug sa siyensya gitakdo sa mga scholar. Sa Genesis nga sinuwat sa pinulungan sa mga Hudeo, ang kinaiyahan ug ang atong kalibutan gibuhat ni Jehova matud pa sud sa 7 ka yom kun adlaw. Apan ang puong nga yom duhay kahulugan. Day kun usa ka adlaw ug period kun taas nga panahon nga may sinugdanan ug may katapusan. Kung hubaron ang yom nga period, dili 7 ka adlaw lamang kun dili 7 ka panahon ang pagmugna sa kinaiyahan o kalibutan. Kung ang puong nga yom hubaron nga period of time, kung taas nga panahon, maligunan ang saysay sa mga siyentipiko nga ang atong kalibutan na hingpit dili sa 7 ka adlaw lamang, kundi sa 15 bilyones ka tuig. Sa ako nang giingon, ang mga siyentipiko nagtamod sa prinsipyo nga cause and effect. Nga ang tanang butang binuhat adunay sinugdanan,
ug ang tanang hitabo adunay hinungdan. Sa pangutana, kung naun sa pagkahimo ang entirong kinayahan og mga planeta, ang universe, lakip ang atong kalibutan, adunay tubag sila si Edwin Hubble ug Albert Einstein. Apan sa pangutana kung unsay sinugdanan sa tanang binuhat, ang panon sa mga siyentipiko naglisod pagtubag. Tungod lagi kay gikinahangan nila ang ebidensya nga makita, mahikap ug matagamtam, ang siyensya ug ang relihiyon nagkabangi kung aduna bay Dios nga nagbuhat sa tanang butang ug nagbuot sa tanang hitabo. Si Einstein, ang giilang nga labing utukan sa mga siyentipiko, gituohan nga usa sa wa mutuog Dios. Apan sa iyang mga panultihon, si Einstein kanunay naghisgot sa espiritu ug pangisip nga matud niya labaw sa tanan, nga mao'y hinungdan sa paghimugso sa kinayahan ug sa kalibutan. Ang iyang higala nga si David Ben-Gurion, kanhi Premier Ministro sa Israel, nagsugilon nga sa usa kuno kahigayon, si Einstein nakabungat nga there must be something behind the energy. Aduna kuno'y nagpaluyo sa enerhiya o kusog nga iyang nakaplagan sud sa tanang butang. Gibutyag sa inilang siyentipiko si Max Born nga Einstein did not think religious belief a sign of stupidity, nor unbelief a sign of intelligence. Alang kuno di Einstein, dili sabton nga hungog ang dunay pagtuo nga relihiyoso o nga utukan ang way pagtuo nga relihiyoso. Suma sa nakaila kaniya, samtang si Einstein wa mutuog personal nga Dios, Dios nga mutubag sa mga pag-ampo o muhilabot sa kinayahan, mituo siya sa gamhanan nga pangisip o espiritu nga maoy nagmugna sa universe, sa kawanangan, sa adlaw, sa mga bituon ng planeta, lakip ang atong kalibutan, o nga nagmando sa ilang lihok. Sa ika-13 kasiglo, kung 13th century, gisuwat ni St. Thomas Aquinas ang Summa Theologica. Sa iyang libro, gimatuod ni St. Thomas nga adunay Dios. Sa katarungan nga ang mga planeta dili mamugna o dili molihok kung way nagmugna o nagpalihok kanila. Bisagwa niya nganli ang Dios, si Albert Einstein miangkon nga ang mga bituon o mga planeta gimugna o gipalihok sa pangisip o gahom nga labaw sa tanan. Si St. Thomas, usa ka relihiyoso, samtang si Einstein, usa ka scientifico. Lahi nga daan ang ilang gilaktan. Apan sa katapusan, misangpot sila sa usada kakamatuoran. Nga adunay Dios nga makagagahom, Dios nga way sinugdanan ug way kinutuban. Kini si Attorney Ruben Canoy, nga manamilit no sa bugmingon. Ang lungsod nga nasayod mao'y makahatag kusog sa demokrasya. Apan ang lungsod nga mapasagaron mao'y makapukan sa atong kagawasan. Daghang salamat ug hinaot ngang Dios magauban kanatong tanan. Ang panahom nga inyong nabati, kaugalingon ni Attorney Canoy. Walay kalabutan ang istasyon o ang mga tigdumala niini.